ingon ngadto sa amahan ug alang kanato. Usa ka gugma hangtod sa kamatayon. Diya sa Ebanghelyo ni San Juan 17:18. Si Jesus midayag, ang amahan na higugma kanako ug tungod niini itugyan ko ang akong kinabuhi aron akong kuhaon pag-usab. Walay makakuha niini gikan kanako. Ako mismo gawasnon nga nagtugyan niini. O si San Pablo miingon sa iyang sulat sa taga-Pilipos. Nagpaubos siya. Matinahat purong midawat bisan sa kamatayon diya sa krus. Klaro nga diya sa iyang kamatayon gipakita ni Jesus giunsa niya pagtuman sa kabuton sa iyang amahan. Pagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa kamatayon. Matod kami San Gregorio, siya mikuha bilawas aron makaangkon sa espiritu. Siya nagpaubos aron kita mabayaw sa itaas. Ikulatak siya aron mamaayo. Ibugal-bugalan siya aron kita maluwas. Sa walay katapusang kalaglagan ang kamatayon sa atong Ginoong Kristo, usa ka lawom nga pagpadayag sa dakong gugma sa Dios. Gugmang naghatag kanato sa paglaom nga adunay kaluwasan ug kagawasan ang tanan. Gugma nga may pakita sa pagsalig sa kamot samahan. Mga kamot, migunit kanato aron dili malayo sa iyang kiliran. Imaan kini sa iyang dili mamiya o pagas sa ginanon nga gugma. Ang kamatayon